Ito. Ako diri ha. So, tanawa ko nyo guys. Dua pa. Uy. So, na ako i-share ninyo nga tips or DIY. So, here. Wait. Just wait for it. So, kailangan nga situation, di ba? So, here, oh, makita gini mo, no? Na, how messy it is. Grabe ka messy. Here, makita nimo na where makita gini mo nga naguba na diri. So here ano siya side. So mauni siya ato ang fix. Tama ko ninyo. So kani siya, diba? Kita mo nyo is how messy it is, no, diba? So ato ni siya, ayun! So makita na to, tarawa guys. Okay siya. Kaya siya, pinalitin ako siya sa TikTok. TikTok ni siya. No. So, pasensya kay abog kayo siya. Ano siya guys? Kaya siya kuhan ha. Kani siya guys. Palitrahin unin mo ni siya for ato ano siya. Affordable price na siya mapalit mo through TikTok. Kita pa ba ko? Double ragi kay ni siya. So, kumingon lang ka good quality ni siya no para na kundi. Mayroon ni siya sa bag-o dai paasahon ka lang. Charot! Asa-asa. Wait. So, mauna siya no. Mauna siya no. Na. Guba siya, day. Guba na ni siya. So, naan ni siya way nga atong buhaton para ma-fix na ni siya. From, do it on yourself na lang, no? Makatipid ka guys. Makatipid ka. For sure. Makatipid ka din. Diba? So, nagba na siya. Tupag na. So, take note. Okay, may just. Abog. So, here, mauni siya. Ato na siya ng ayuhon. Actually, guys, nakakuha ko idea ni is because kani siya, lalabay lang kita ni namo. Daghan kini siya guys. Ako gipalit sa TikTok, nabudol ko sa TikTok. Nabudol jud ko. So, siko ko na hunang, dili lang din ako ilabay. Ako lang ni siya gamiton, di ba? Para tipid po sa money. So, ano siya? From this to this. Wait, just here na. Here. See how good it is. Yan, makaingon juga kuan siya kanang okay siya gamiton. Makita ba? So wait sa. Makita ba? Kani siya guys, oh. Nabutang nagali na ako ang mga sapatos diri. Ako nasuot diri. Nasuotan ako diri guys ang mga sapatos. Gabi ini na ko gihimo. Pero karon maghimo ko. Lahat ako kay iya, gyud sa ako sa bottom. Hey, what's up mga guys? So, mao na siya nga atong gamiton or mga materyales nga ato ang gamiton para sa ato ang organizer. Okay? So, mao na siya ang number 1. Carton. Dapat ang carton is na ay good quality. Ha? Mo gyud na hunahuna ninyo guys. Good quality. Sa iyang gibag-on para dili sa tiyamu kanang ma-out of balance ang atong mga sapatos nga ato ang kabutangan and then sa mga isig kahaligi.
cartoon is very important. Mo siya mo hatag ni mo giya sa usa ka show organizer. Ano siya ha? Cartoon. Pinangayo na nako note. Pinangayo na nako nga cartoon sa ako ang papa. Sa iyahan ng TV. Sana all may TV nga dako. Ako na pinangayo. So mo na siya ha, number 1. Ang materyales. Number 1, cartoon. Number 2 is gunting. Tingnan naman. Tingnan no. You know na, what is the meaning of gunting? Importante kang gunting para guntingon nato ang atong mga cartoon. That's it. Gunting. Okay, number 3. Number 3 is, asa naman ka? Asa na ka guys? Asa naman ni? Asa naman ko? Okay. Mo siya yung number 3. Number 3. Nakita niyo? Glow gun. O si glue stick. Mo na siya. Tingnan naman. Pilit-pilit mo na ni mo dyan. Na. Mo na siya guys. Ito na ang pinakauna cartoon, sunod gunting, sunod glue stick, o glue gun. And of course, kani siya. Kuya, asa naman taon ka? Oy, asa kibutang sa kalangitan? Nawa na gid siya day. So nag-adjust siya no. Kaya nga nung niya tong lugar. Nilob. So mao ni siya. So no, guba ni siya. Grabe iyang guba. So we need to fix it. Para maato ning maayo. Para dili na to na malabay. So mao na natong buhaton guys ha. So here no. Nag-struggle jud ko. Nag-struggle ko sa pagkuha ay niya. Okay, it's because na siya stamper. Grabe yung stamper. Pero grabe ang pagka-stapler ba? Nagaling stapler niya dagko kayo. So nagproblema ako sa pagkuha. So dali ra siya kayo man pod. Ana lang langkat-langkat sa imuhang mga kalangkatan. So kuha na nato no ang cartoon. No. Grabe. Amazing yun ang cartoon. Good for kuan yun siya. Sawog o haligi sa ato ang show organizer. Kabalo mo guys, nga nung naka-decide ko nga ako siyang i-renovate o i-fix ang usa ka show organizer. Nga naman na akong dagway. Grabe yung kaalimuot. And then, kuan pag-yun ka ng nilob ang balay. Ako siyang kortinahan kaya nga no, suwaw magod. Suwaw ay akong dagway. Suwaw pa ako ang kuan. Agtang suwaw tanan. So, tsaka. No? So, chika ko gamay. Anong naka-decide ko guys? Anong naka-decide ko nga i-fix siya instead of ilabay. Kaya nga naman. Kung ilabay magod nimo is sayang. Sayang kaayo ang imuhang kwarta. Dili na baya gyud say nga na ni mapunit ang kwarta sa pagkakaron. So, we need to kuan gyud kanang mangitag diskarte kay daghan gyud siya guys. As in dili lang kay ko tulo lang ka pieces ang nabudol ko kundi na siya sa 15 ka mga show rack. Lang show rack ba ni tawag ano niya basta kay show organizer ni siya dai. Basta kay kani nabudol ko ani niya kay ganahan lagi ko at first ganahan kay ko dai. Ganahan kay ko sa pinakauna ko. Wala nindot lagi ni siya oy. And then nakaana po ko nga affordable ra po siya. Kaso lang dili lang gyud nimo kalikayan is ang ihang quality magud sa usa ka gamit. Mas nindot gyud nagbahalag mahal. Basta lang mapuslan ba. No? Ya karon kay ako una man guys sa kaniadto is
kani makasave ko. Kani mapalit ko ani kay makasave ko kay affordable ra gyud lagi. Sa unta man ang affordable, ano kuba ra tayo. Kaya ni oh. Diba? Gibutangan pa ni sa ako ang sapatos. Oh. Tumpag ang agi. So ma-discourage jud ka. Diba? Kung nagang kwarta, ilabay lang yun nimo. Ilabay nimo. Ite kwarta day. Dapat ning kamot gyud day. So daghan mo mig cartoon dito sa amo. Yeah. Since daghan ni kog cartoon, ako na lang pud siya gihunahuna nga importante sad day ang cartoon. Sa kani adto ilabay lang gyud ako ang cartoon. Uban i-dispose na ko, ihatag na ko. Then nakaana ko nga importante gyud ang cartoon. Kabalo mo guys, ako ang tindahan is puros cartoon ang ako ang DIY. Butangan ako sa box, butangan ako sa mga kanang gapas, butangan ako sa mga cotton buds, butangan ako sa mga lighter. Nag-cartoon gyud na siya. Kay kanang naamang kay cartoon nga grabe kanindot gamiton guys. Wala gyud siya kanang galing matibay talaga. Matibay pa sa relasyon ni day. Oh, mo nang importante gyud kay ang cartoon. Kasi naagid kay mga diskarte. Cartoon is very important. Cartoon siya, gamit siya sa mga DIY nimo na kay mga gustong i-build up or improve pa. Like for the example kani, wa ko ga-expect kasi ko gunho na gabi kung sa online ako ang mga ilabay lang ka na ako no ay palit na ko bago so gahapon ang atomig unit top day introducing unit top yung unit top daghan gyud diha import kuan gyud na siya diha kompleto so karon ako nakita niya mahas kang mahala man tag 599 man niya mo palit sa TikTok or sa Shopee mahal pud so kanina naman ko ani nga naman ako man ilabay no maingon lang ka nga minus lang siya pero sa mga kadaghanan dili ganahan mo afford ani kay ang imuha pa ba yung shipping guys di ba palit ka ana minus ra pero ang shipping pud ba imo pa pud bayaran di ba wala may free shipping ron maingon lang na sila pero wala po shipping so mao na siya guys morning ako na siyang gibuhat para lang unta makuan siya no mao na saya story time niya kung nahuman na taugat sa cartoon sa ato ani is mata-mata sa pag-measure sa isig kakilid sa kilid o sa sawog no sawog niya so mao na siya guys no wait so mao na siya guys kani siya so diba apil man tong ato ang materials is gunting instead of gunting guys cutter na lang kay ngano gahi man gud ning cartoon na so maggunting ta gunting og roller ug ang bildo why kaya ato man na siya i-cut guys nag-cutter na lang ko kay ngano ug magunting ko guys sakita naman lang diri sakit ka siya diri guys kaya ato ang cartoon ra ba kay gahion siya so dapat mag-cutter gyud ta careful lang mo sa cutter kaya ang cutter nato is hait no so mao ni siya kani siya guys mao ni siya ang dire sa saw ani na siya mao ni siya sa guys dire ni ang sawog kabalo mo guys daghan na mo makit-an og cartoon daghan mo makit-an cartoon sa mga kilid-kilid uban pa kay si cartoon man god inyo ra na makit-an shopping mo na mga cartoon na may makit ang mga cartoon pwede ra mo palit og cartoon na may baligya cartoon karon ano man sad og may naman gay manghatag kami na to manghatag ginig cartoon di na mo ibaligya na kay ngano sa una mamaligya mi pero karon murag batiap man ni baligya gikan siya ka na mangumpra mi guys ba niya ang mga cartoon amo na lang ihatag sa uban kasi sa ganahan mo gamit sa among cartoon wala ihatag uban di ba no ganahan og cartoon wala mo na lang ilabay dito sa babaw init ko siya guys ako nga tao pagkatao singtunon jud ko ingon sila healthy daw na para nako dili ko healthy oy kay ngano gamay na kong lihok singot no dili na healthy na ko murag di ko kaabot og kuha na ni 50 din kay maabot og 40 30 putog
Umatay tigo. Wala siya para sahog siya guys. Sahog. Sahog na nato siya. So here mo, kaingon kita nga, muro na siya. Uy! Huwag mong lamangin. Kapata na human. Napagitay. Kapay mga panghitabo. Nga dili ninyo bakuan, masyak na lang po mo. Charot. So, muna siya no, ang ato ang nakuan. So, kanin siya guys, kanong taas. Taas, compare ani. Be? Ano naman siya taas, be? Nga compare ani. Kaya nga, mauna siya ang atong isikakilid. Dire. Dire na siya. Gamito na ito na dire o dire. Gamaana silang duha. Pwede man tanin mo siyang kanagaling automatic ni mo siya para nako dili mo ko ganahan ko gusto ko isikakilid din sa tunga para imo siyang makuan ba di man ta engineer guys nga makaya ra nato ug matama kuan kanang gama-gama or kanang mga architect unsa pa nang dihang mga cha-cha-cha kita ani nag-DIY ra ta guys kani ra ning mga parihara pud nato nga naara po mga kuan ba nang gamay lang gyud mga ideas so ni-share lang ko ako siyang mano-mano usa-usa bagsa-bagsa kay ngano dili ko ganahan ng mo ni siya mo ni kay kung ditso nako mura mo ko kapuyan ako kanang utok na to gusto ko kanang process ba kanang step by step so nanatay sa sahog no nanapod tay para sa kilid sa buko ko para sa kilid ha. Just wait. Okay, mauna siya ang sa kilid guys. Nani siya ang kanang so here na no, nakahimo na ta kagama na ta ani siya kani. Ano no? Kani siya guys. Ang iyahang measurement ani is 15 inches. 15 inches. Duha ka buok. Duha. Sa kuan man gud ni siya nimo guys sa isig ka kilid 15 inches ni siya sa ako aha kay basig lahi ang inyong organizer na ay dako-dako ako kay gamay-gamay man ni siya nga organizer so mao ni siya diri ibutang ni nato sa isig ka kilid mao ni siya ana guys nganong naan ni siya para mo piko siya mao ni siya murag i-stamper ni mo dito sa likod mo stamper ni siya ana ni siya nga forma. Ingani guys. Makita ra. Ingani ba? Ingani. Oh, mao ni siya. Oh, natanawa. Ingani ang yang gama kani. No? So imo ingana siya nga style. Oy, kita ba? So ingana siya nga style. Then mao ni siya. Sawog. Ang sawog is 11 inches ang sawog. 11. Imo ni siyang i-insert diri. Yan na guys, kaya nag-struggle ko sa pagbutang. Ang iyaha manggod ani guys, ang sawg nato ani is para nako manggod dili nako siya wala nako siya kanang gisumpay sila ba nga dali ra na siya uy nganong nag-usa-usa pa mana. Ang ako lang guys is makuha siya diri ba. Makuha ang sawg kay kaning sawg butangan man ni nato na siya plastic. Kay ngano natay mga sapatos nga mga hugaw or mga sapatos nga nay mga lapok-lapok. Pwede na siya makuha. Imo siyang kwaon. Iya mo lang pahiran tong mga plastic. Nara gyud ni siya butangan man nimo ni siya plastic. Nga sigo ra pud ang katong plastic pud nga kanang nang butanganan sa mga kuan, sa mga plastic ba. Excellence ang iyahang brand sa plastic. Pwede sa plastic cover pero ako kay plastic man. So ako siyang iana ha. I-insert na ko siya kay para makita gid nato ang iyang final result. Ingani na siya guys. Nakita ra ninyo. Kay medyo ngit-ngit man gud no. So nawa na gid siya.
Kani anak. Wait. Dara. Nakita ra. Saon ta maning di ta kabalo mo. O ano mo video sa ato ang item no kay wa man gud tay ko an suga kaayo nga makapasuwaw sa ato ang kaugmaon. Masuwaw ang ato ang kaugmaon ng atong kabuntagon. Ingani na siya forma siya guys. So dili pa na mauha. Basig moingon pa mo nga mauna na siya. Kay wala pa man ni siya nahuman. Ato na siyang pang-glustikan. Mo bitaw tong kani siya guys. Ay lang mo pagmain ana nga hiwi ana. Maporma ra gyud na siya. So no, mao na siya. Imo na siyang stamper na kay siya guys. So amazed kay ko sa akong nagama. So mata-mata ra siya. Imo siya kanon. Makuan ra gyud ni siya. Basta naa na tong kani. Maana na gyud ni siya mapurma ra ni siya sa iyang saktong gama, no? So, kani siya, glue stick ka nimo. Ari ka mag-glue stick, guys, dahil sa kakilid. Glue stick ka nimo ni siya dire. Glue stick ka dire. Glue stick nimo sa likod. Glue stick ka nimo ang likod. Kita pa ba ko? So, mao na siya. Pang glue stick ka ni nato dire. Glue stick. No? So, one tip, napay tip na to, no? Kabantay mo ani guys, nga medyo maluwag siya. Maluag kayo siya, no? Ni mo hanta mo, nga nung luag ni siya. So, since, no, luag na siya guys, no? Luag siya dire. Kabantay mo dire, no? Makuha ni siya dire. Kani, makuha ni siya. Kay nga naman, luag man siya. So, ang imong buhaton ana, mangita kag cartoon, imo ni siyang guntingon. Ano? Oh. Magunting nako. So, mo ni siya, guntingon ni nako. Imo na siya i-insert diri guys, which is para mo stamper gid siya. Hindi siya kaluag. Then, the rest, ana, tip, ana niya, is imo na glustikan diha. Glue stick, glustikan nimo, glue stick, kalas o glue stick. Pero, gamay-gamay lang po, at least makadikit lang. Glue stick ka dire, glue stick. Then, glue stick ra ka dire. Then, mauna na siya guys. Mahumana ni ng atong product, kaninga product. Okay na. No? Okay na ni siya. Mao ni siya ang ato ang final result. Hinahinayan lang ni nato. Okay? Kuhanin nato, ha? So, mao ni siya, no? Kanino? Mag-glue stick ta dito sa kwarto. Wait sa ha. Kay ngit-ngit yung kayo daring dapitan, no? So, glue stickan ni nato, guys. Glue stickan nato, ha? Mga ato ta sa pikas nga po para if makita pa ba dito ato ta mag-glue stick na dito ang kuryente. Okay, so here na ta sa kwarto, no? Na sa among kwarto, gamay ra ni among kwarto guys, pangkatog ra ni sa mga gagmayng tao pod. So mga dagkong braso pagkatulgan na rin dire. So simple lang gud ang mong katulgan gud, mga na like kutsyon bites na may unlan, diba? So, mauna ni siya guys, nagpainit na ta sa ato ang glue gun. No? Kay kani guys, once imo na ni siya ma-stamper, imo na ni siyang madikit-dikit, okay na gyud siya so far. Kabalo mo guys, nga naman, gaan lang gyud ta mo idea, kay ngano basig na surrender na gyud na inyong sudlanan ani. Grabe ang ka-surrender sa iya, ha? No? Mo nang kuan jud kaayo tanong ana galing dapat madiskarte pud ta sa butang nga angay natong buhaton kay para di pud nato malabay kay okay pa man siya ang item. May naguba, wa siya naguba ang item nako diri, wa pud ni naguba, wa pud ni nagisi, wa pud tanan. Ug naman kay gisi murag glustikan, gamay rang glustik, di ba? So di gid nimo siya dapat ilabay, labi na gamit gid siya nimo. Para nako guys, no, akong tagi na ni ilabay, surrender na unta na ko ani, pero ang ginahon na is ang capability sa usa ka butang naa pa ni siya enhancement, ma-enhance pag yun nimo kung naa kay diskarte.
Mo nagidiskartean ako karton. Kay since na amo ko'y daghang kaan diri na ako'y glugan. Yan, na ako'y glue stick, na ay gunting, na kay karton, idi pikes na, makakuan na gyud ka, makagama na gyud ka ani. So, kuan gyud siya. Time lang gyud siya. Time na kay time lingaw-lingaw lang gyud nimo ni siesta, nga yung mga siesta ba na ako si tawagan eh muhang mga kalingawan lang gyud ba nga kay kalingawan sa ako life. Ako kay lingaw kay akong bana nang nagbantay sa mga tindahan. So ako may way lingaw nang magkuhan po ko diri, mag-general cleaning po ko. Usa sa dis ako ginaplanuhan nga ako siya enhance pag yun ako pag-ayo. Kaya nga malaapay na ako sayang kaayo. Taga libang o kwarta niya, di ba? So, mauna siya guys, no? So, mauna siya tayo tip guys, no? Naman ko giingon ninyo, no? About sa plastic. Wait sa. Kani siya akong giingon nga plastic, guys. Kani siya nga plastic. Plastic. Baga ni siya nga plastic. Baga ni siya. Mo ni siya gamiton nimo. Na imo ni siyang panon. Kay para just in case lang, guys, na may mga hugaw-hugaw ang inyong mga kasapatusan, mamaman ninyo alang nga iguman ninyo gamit, inyo rabog da yung labhon, di ba? Butang gina ninyo sa butanganan sa inyong sapatusan. Di ba? So, mao ni siya buhaton nimo, imo ni siyang ibutang ani siya. Instead of palit ka og kanang plastic cover, dili na lang. Akma ra man sad siya, guys. Na akma ra siya. Na in case makuha ra nimo ni siya. So, imo siyang scotch tapean para kuan gyud siya kana galing attach gyud siya pagayo. Yeah, then guntingan nato. Please support me, no? This is my first time vlog. Charot. Nagkuhan lang ko, guys. Oy, kay ngano. Wala lang, okay lingaw sa buhay. Yeah, then share lang po ko sa akong idea. Nindot man lang i-share nimo imong mga ideas, no? Dili lang nimo kanang kuha sa uban kay ngano. Unsa ra may naana, di ba? It's just a simple idea lang pud ni. Idea ra gyud sa dinako nga ako na-discover ba. So mauna ni siya, guys, ang gama. No. Back to back. Mauna siya gama niya sa iyahang kuan. Imura na siya i-insert. Nganong nagkuan man ko? Nganong wala man ako siya gi-matic? Ibagsa-bagsag yun ako. Kay, maumang ko di siya purpose, guys. Makuha ra ni nimo by the time nga imo siyang limpyuhan ang usa ka butang. Like, butang. Imo ni siya limpyuhan. Insert naman po ni siya. Or, dili lang sa ingon nga imo siya kanon. Ma-insert naman. Makuha raman po ni nimo. Kaya nga, dili man ni nimo na siya glustikan ang sawog. Di man mo na siya glustikan. Ang imuhang glustikan ang kanina mang isikakilid. So, ibo na siya ibutang. Na-insert na nato, no? Settle down na siya, guys. Pwede na po din niyo, dili ninyo kwaon, kay kapoy kayo. Kung ba, kaya ni mga Pinoy po, mga tapulan. Charot. Yan ako, tapulan po. Hindi na po di mo na kwanon. Kuha parang mga basa nga mga trapo, basaon mo, mura po niya siyang hugasan, ay mo na siyang hugasan, ay mo siyang tapuhan. So, no. Ay, lasod ng pinaka-worst nga, grabe na lang kayatak niya, imong gibutang, imong sapatos diha, niya na hugaw ang kuan. So, mindset ba, mindset? Charot. Mao ni siya, no? Mao ni siya. Mao na, makita na ba ang sulod? Ngilob, mao ni siya gama, guys. Ang babaw, nganong dili na ko butangan, nga naman. Kaya nga, ang kas na kaayo sa ato ang karton, no? Kaya kani siya, once mas tampira na po niya siya sa katong ikaduha ni mong magkahimo na po ka, mas tampir mo, okay mo na siya, level naman na siya, guys. Telling you. Pero di sad siya kala, so karton ba niya, di sad kala sa ato ang kahago, no? Kaya, daghan, mura na tagahimo ko sa kakartonan nga, tingan ni, may pagwa, di ba? So, maura na siya itong kanon, ang kanirang isig kakilid, dire, o kaning nasa tunga. Pampira ni nato siya. Ato na siyang panggustikan. Unsa na to akong lugan na
nalanay na. Tungkol sa kung katabi dire, tabi dito, tabi dire. No, kung kabian kayo inyong auntie. Charot. Wait sa ha. So, here, mauna ni siya guys, no? Magwa na ta, maglogan na ta, maglustik na ta sa ato ang isi kakili. Kaya nga to ang glogan no, nakuha na, nalanay na. So, ano siya. Lugano na ni mo diha, yung stamper. Ngayay mo sa siyang giyahan sa isi kakili. Giya-giya ka guys. Islit, giyahan mo. Tip sa glue stick, di mo na siya butangan o kuan, lanayan ni mo dire. Kuha na ko na siya stick to guys. Ayan na siya. Yan, ana ni siya guys, dire. Stamper naman, no? Di mo na siya istamperan. Na. Stamper. Okay na. Gamay lagi rin mo mga kuan sa glow stick, no? Kasi ka makapilit lang siya guys ba? Pilit ka, kasi ka pilit. Dire, pilit ka dire, kaya para dili siya makuan. Pilit ka dire. Pilit na po ka dire pikas. Pilit. Siya importante yung kayo natay glue stick o glugan. Daghan na kay kong gipalit og mga glugan, maura gyud niya ako na uyunan. Kay nice kay siya nga glugan, bahalag mahal, at least kaingan gyud ka guys, bahalag mahal lang gyud guys, na gyud ang quality. Di ba? Kay nanong palit ka ng mga mahal, mga karaang, dali ra maguba, agoy. Dali ra pumurot sapi ni Urot dayon yung sapi, eling niyo. No na siya guys. So, okay na no. Ako na siya nastampiran. So, mo na siya. Nastampiran na siya. Kasi kapilig na to guys. Wait sa ha. Kaya magkuha tag cartoon. Istampir sa niya sa isi kababaw. I'm back. So here, mao ni siya no. No? Nikang-al lagi siya. So imo na ang anang buhaton is imo na siyang stampiran o cartoon. Guntingan na to ay taas-taas na siya, sa well na siya. No? Aray na siya guys, dari stamper na po ka dari sa isang kakilid. See? Dari na po. Imo na siyang intiro tanan kay para kuan gyud siya guys, baka na galing kuan siya guys kana usay nga na ni oy kapit gid siya ba, then okay siya pa nun. Ano siya guys, oh. So here. Okay na no, di ba? Sa katupang imong unang palit, okay kaayo kay bag-o pa man siya. Malugay magud, makuan magud ang high time magud. Okay na siya. Mabutangan na ninyo ni sapatos.
Kaya kani makuha ra pud ni siya pero para nako di lang nako tupaon or mukaan man nimo ana. Mo ni siya ang gama nimo final ni niya. So imo na siya hapik-hapik ko, hapik-hapik ka. Okay ni siya, mo ni siya. No, di na ni siya makuha. Ato sampulan guys ha. Magkuha tag sapatos. Nga isampol na to. Mao ni siya. Sapatos sa akong bana. Sapatos sa akong bana. Wala rin niya nagamit pamain. Di siya ganahan ani. Pinalit na ako ng TikTok, di masuot niya. Di siya ganahan. Kaya di masuot niya. Pamain lang. Palihog ko, pamain. Palitan na ninyo kay wala ko'y kwarta. Charot. Ihatag dito niya dito sa iyang mga pagumangkon. So, wala naman ni. Ato ni sample. Bago pa kayo ni. Humot kay tiil akong bana. Mot. So, ni siya guys, no? Butang ni nato, dari ana. Ya, mao nang gisampira nato siya diri guys. Kaya ano, namagitay mga usahay, magdali-dali. Di siya makuha ba? Charot, di makuha. Ay, nangyay po tanong, ano? Pila na bitay kusog ani. So, ikuha ni mo. Kuha, utang. Utang mo ito guys. Sira. See? Di na ni siya matumpag. Unless kung inyo ng lingkuran, yun yung labay, guba, gini. Pila ray gama. Ana man gyud ang mga gamit no, naman gyud kahantungan, nay kagubaan. Napoy mga iyahang kanang diha ra gyud siya kutob. So kita ani, kita nga tao dapat kabalutan mo gamit, kabalutan mo kuan ka na galing mo galam. Kay naman koy gamit nato nga di mo long last. Kung damak kapag charot ako kay damak ko, muna di magdugay ako gamit. Mo na siya. Di gini siya matumpag guys. Ay ano man, na may karton sa ubos. Napoy gi-stampira niya sa isa ka kilid. Di pang glue stick na nato diri isa ka kilid. Glue stick dito, glue stick diri. Diba? Muna tag white lady yan eh. Charot. Mo ni. So, mao ni siya kung gama pagabi eh. Nga, grabe ako ang analyze. Siyog analyze salo kay bright lagi ko. Bright ka buang. Mo ni siya nagama na ko gabi eh. Kabo ka unsa kung orasan na human. Ay mo pangutana. Pangutana na lang be. Charot. Pangutana mo unsa mo rasa be. Guessing. No. Kabo ka unsa orasa? Alas 12 ko nung human. Kadlaw. Human ko diri sa gumuna. No, mao na siya. Tulo akong nagama gabi eh. Una na kong gama guys kay naguba, natumpag ko sa manina ko, Diyos ko Lord, tabangi ko. Kabalo ka, by the presence of God, sige kag ampo niya nga, unsay mga idea nga ay mo ang gustong pangayoon, ihatag yun na niya day. Di yun na niya, kuanon, di yun na idi niya nimo. Gaan ka niya idea. Di yun ka niya pasagdan day. Naamang gay times na mapasagdan ka niya, nano na siya purpose. No? So, mao na siya guys. Mao na siya. Imo man na siya i-insert diri, no? Naman na i-insertanan diri. Wala siya i-insert din eh. Wait sa akin, nangita ka sa kabangagan. Naning pa ko sa kong life day no, kaya ano, gananing gyud ko dere, sahon taman eh. So mo na support locals, supportari taon ko, oy, kaya ano, first vlog din ako, charot. Hoy, excuse my kuan ha, my braso and my tiyan, may bilbil. Kabalo mo guys, basta kaon ang atiman no, hindi maog yun gama. Si kaon, oh, matay na lang kita ni, dito kaabot 50 ni. Murag 30 ra gyud ko kuto ba ni. 30 ra ko kuto ba ni mo nang suportari ko ninyo guys kay naa pa ko'y kuan. Butang mura 3 years pa ko mag-vlog. Kay 30 na umatay na ko. Joke.
Asa naman kabangag ka naniniya day no. Nararaya. Check na nato tay. Go. Hoy! After 20 decades, suksok man ako. So, imo na isuksok dire guys, no? Sarap. Irog. Irog. Ano na ni siya. Wala ba na natog matumpag pa na. Diba? O matumpag na, dili, huyang pa inyong karton. Dapat, ang inyong karton, katog yung baga kaayo nga karton. Nga, mga baga-baga, then dili siya ka nang dali kay mapungil ba? Syaro. Diba, oh? So, pwede pa nini mo. 4 layers na niya siya, oh. Upat. Wala mo na ni irog kay wa pa man nato glue stick eh. Imo na siya glue stickan, guys. Uy na. Ano siya? Dapat imo na siyang bebe. So here, ato na siyang glue stickan. Ato na siya kuan, idikit-dikit sila dire. Mo na siya ang atong buhaton, guys. Glue stick ka dire. Na makadikit siya. Imo na siya dikit-dikiton, mana. Guys, pila ra man ang glue gun, ang glue stick. Pila ra gyud ang glue stick na inyo ang paliton. O mangita mo glue stick na ako'y daghan diri sa mong balay, palita lang ko ay pangayuan. Na ako'y glue stick, baligya. 4 rang usa. Oh, palit mo diri. Di ba? Oh. Mamuhuna lang yung kag-glue stick, kurinti, ug imong time, karton, pila raman ang karton, imura na puniton, pero kay mauyonan nga karton, nga haskang bagaa. Ang imong hara no is glue stick, glue gun, imong hara yung time and effort. Ngano kapoy pod baya nang ingani baya. Pero gusto gyud kag palit kag bag-o, palit ka og ganang maka-afford man lang ka, edi why not? Kani para ranis mga gusto pa ganang gusto pa nila nga ilang gamit ba ila pang makuan kay kani pud baya guys, dili pud baya ni dali maguba kay plastic baya ni mulag imong amiga charat. Plastic man ni unless kung imo ning sunugon mulanay na ni mawala na ni kani kay kuan man gid siya na man gid siya mapangitaan pa man ni magpaagi. Sa likod guys, ayaw na siya i-mine kay ngano kaning likod imura ni siyang ma-symbol, imura pud ni siyang butangan baron ni mo ni siya og kana galing towel. Imo siyang designan kung hilig kag design para nako murag dili lang kayo importante ako ang kay ang kabut kasudlan magud sa sapatos nga di siya maabgan di pud mahugawan. Ako ninyo guys na naman inyo naman ning naanay na inyo naman ning na-installan diri sa isig ka kilid inyo ning pang butang glue gun, glue stick inyong pangkuanan secure ninyo nga wala gyud hugaw nga makasuod sa kuan. Naa man gyud nay hugaw mga abog-abog pero dili gyud as lunga sa kanang grabe na gyud kaayo ka kuan ang inyong gamit nga daghan man ginaabgan kani ang mua diri guys. Makaingon gyud ko nga makaana gyud ko sa amo ang lugar is daghan gyud siya abog kay daplin mamig baskitan mami mo nang abgan gyud imong lugar na dili sa ko ka-afford mag aircon dire kay dili mami dato pobre man mi anak mami sa pobreng kawayan. Dili gyud ta ka-afford guys, electric pan ra to ang ma-afford ceiling fan. So mao na siya ang ato ang final result sa ato ang show organizer ni guys. No. Ani guys, grabe. Sa una guys, ako ang setup ani is pababaw. Paana siya ba? Na siya sa babaw. Ako siya anaon niya kapuyan manggog ko labi nagkuan. May nang matik na lang kuaon mo ang imong item kuaonon lang ana. Pag yun ay proper way para lang nakuha, proper way gina siya. So mao na siya guys. Napa ko'y daghang buluhaton, daghan pa kong ibang utangan. So mao ni siya no. Nana ko'y upat nga nabutangan na secure na nako ang ako ang mga sapatos, upat ka buok.
Sus guys, kabalo mo guys, dili ligid lali maminyo ka. Nasamot pa nga wala pa mi anak. Wag ko daghang na ako'y anak. Tanawa guys, so na. Oh, dagani kong mga responsibilidad sa buhay. Tani guys. Pamain lang, no? Daghan di kong mga ako pa'y naglaba, ako pa'y mamilo. Ano yun ang kinabuhi sa mga asawa. Sa mga na ako ang kinabuhi, no? Na putay bana nga buutan. Akong bana guys, buutan kayo. I love you. Kwarta dito, ning kamot na. Pareha po na nako. Pero ako, lahi man ko kay tambayers man ang buhay ko. No, narambos balay. Tigpilo sa mga sinina, tiglaba. Tig. Pero okay na kaya at least nakaban na ko responsable pod. Kung ba na nagbantay dos tindahan nasa mo ang ubos. So mao na siya ako mga gama guys. Daghan ni kog mga kuan mo nang dili ko ka dare nga ilabay ni nako ang kani. Kay daghan kog na order. Nabudol ko sa TikTok guys. Mao na siya guys. Ay. Mao na siya. Dara oh. Nakita na ninyo. Ani. 1, 2, 3. Tulo na dito guys. Naapa diri guys. Just wait for a minute. Tulo. 4. Yan na. 7, 8. Siya, 10, 11. 12 guys. So daghan patag nun. So daghan ba sa ato ang naguba man gyud siya. No nang ato na siyang kay daghan naman tag cartoon. Time lang gyud mo. So ato na siyang pang wanon lang niya, uhon. Mo to guys. Mo to inyong buhaton guys. Guys, nabudol ko sa TikTok. No? Ito na siyang humanon para magamit po nato, no? Kaysa ato nang ilabay. No? So, mauna siya guys, no? Awa na ginang naong sa inyong auntie. Haskang gupaha. So, mo na to siya, no? Mo na guys, support local, support me. Wapag ko'y idea on saon ni pag-edit, on saon pag-subscribe, and follow, charot. Thank you! Mga guys, support na rin ko. Na ako YouTube, ani. Ako na siya ikuani. I-post sa YouTube, sa Facebook, o sa TikTok, o mahimo. Tabagi ko ninyo. First vlog din ako na, diba? So, napatay mga vlog. So, mix na niya ang vlogging nako. Kung usay mga angay na kong buhaton sa balay as a wife, kani buhaton man gyud ni as a wife. Kung usay imong diskarte sa buhay. So, mao na siya guys. Support me naman ha. So, mao ni siya naglibog na ko kay ngano daghan-daghan ako mga gipang storya niya unsaon ni nako pag-upload. Ni may untag ma-upload gyud ni nako tanan. Thank you!